Kay. Kay mi dire kay daya among singer da. Sige, John. Ito, Bobby. John, sige na John. Tagay mga bujog. Tagay mga bujog. Jane. Bujog ba? Oh, shot mga kapataka. Dia bukan lagi kali kan kira. Lami Dia na. kagadaday. Sige John. Kagadaday. Sige John. Kanta na John, kaya na video John lo. John. John. Na video. Buhay masuk. Di bukan na kadang kadang siat ba siat. Yon excursion. John Leboy starring. I live in day. I need life. Your love. Play na. And anything you do. Bong. Kuya lagi na among singer kay way puro ra intro. Kunyang problema. Iya bukan lakong peti ng sinawanan. Kana guys puro na intro guys, wa na kaumnanan. Kasing pangit ang iyang itsura. Ito siya ikaw. May tayo mong bang tunay lana. Pwedeng di malasa. Walay buong mismo mo. Itong kaninong kaswa. Tungkol sa kambaraka. Di na usok ang doktor na espesyalista. Pasing-usik. Nagdura. Kaya ang doktor pwede sa magpawa. Unya ang resulta. Pwede sa doktor ay okay ra. Kanang imong kaupaw. Ayaw lang ka balaka. Kay madugay maanad ka ra. Intro na John, intro.